because no have cellphone because you broken your cellphone. Understand me? Wala. Huh? Understand? Uh-huh. Thank you. Thank you. Mga nag-video mga ma, pataka og English. Kanay mo kasungog nga. Sige. Pabayan na kayo. Ikaw ang pinakagwapong anak. Dili eh. Siya daw ang pinakagwapong anak. Ito na guys. I can't die dul. I can't die in daydong. Ano lang duwa magka-team na sila, mga flip na sila. Doon taong kang magulang, gisungog, English-Englishan. Tubag po diha, day! English-English po! What happened you bro? Nyaw. Pak, lamok. Eh, dagang pa na to. Labaghak. Awaraw na, sige. Lo, akong up daw. Kamon duha ba, murang mga kuan ha. Mga dagmalan ka. Tagaan na mo mga Sampol. ultimatum sa Sampol. o gani, pagka nang mga gaan kay mong mga kamot lagi, basta kay Kumupod. gani no. Kumupod ma. Tagaan ta mong mga ultimatum ha, kanang imong style ninyo.